Lakbay Katoliko, mayong buntag kanatong tanan. Nay sa badistaw gayaw-yaw sa Facebook. Daraw. Kini mga depensor sa Romano Katoliko, pareha ni sila og panghuna-una nila dato watawat ug dato adlaw. Nganuman, hilig kay mangangkon ilang kalendaryo, ilang sementeryo, ilahang pulong sa Ginoo. Wala mo kuyapi. Oy, unsa may mura og si dato watawat? Kamo. Kay nga naman sigig angkon ang dili inyo ha. Kana sabat nya din sa mga Hudyo ra na, umoy labot na. Gihatag mo sa mga Hudyo nga naulipon sa mga kamot sa tuanon. Naulipon mo. Natural na mo ang kuno ng kalendaryo kaya mo man ang gama. Kang Pope Gregory man na. D13. Oh, unya sa may labot niya na gamit-gamit pa mo. Bitay-bitay mo sa inyo ang tindahan, balay, sus. Nya natural nga mangkon mi nga mo nang minteryo. Kaya nga naman. Naman dyan may Katolik cemetery. Kamu, nakilubong, ramang galimo, magsamok-samok mo panahon sa undas. Sure mo, hamayin nyo hala. Waya mo, pati Biblia nyo pang giangkon nga nyo ha. Sabay labot nyo anak, gamit-gamit mo anang Biblia nga dim na nyo ha. Pagama mo ganyo Ay sige, panghilabot na ng Katoliko, umangkon ni kamo, kinam dyan may originality kamo. Ambot, wag din taon mo yan mo originality. Asam na nyo ha. Xerox, imitation, tinokod, ragkano. Gabae. Agoy!